Waiting on God brings renewal. Kinahanglan magpaabot kita sa Ginoo. Kay ang pagpaabot diha sa Ginoo magdala og pagbag-o sa imong kusog. Kinahanglan magpaabot ta diha sa Ginoo. Why? Because waiting is not wasting. Ang pagpaabot sa Ginoo dili masayang. Mao nang kinahanglan tang mulahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan kita nga mupadayon sa pag-alagad sa Ginoo o magpaabot sa Ginoo kay ang pagpaabot dili mahimong sayang. Waiting builds faith. Unsa daw? Kung magpaabot ka, makapalig-on sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Kay kung huyang kag pagtuo sa Ginoo, dili ka kahulat sa Ginoo. Ha? Kana bitong nakay ka eyeball bitaw or nakay ka meet up kung naabakay ka chat, nakay ka eyeball o kaha kung kanang online seller ka, nakay ka meet up. Kung wala kay faith nga kanang tao nga imong ma-meet kay tinud-anay nga makikita sa imuha, dili ka mo paabot. Siguro pag adto nimo dito nilabay ang 5 minutos ni bati nakakakapoy mingon di naman siguro to madayon. Basin binuangan ko ato muli na lang ko. Pero kung magpaabot ka sa Ginoo, lig-unon niya ang imong faith. Lig-unon niya ang imong pagtuo. Kung makapaabot ka sa Ginoo. Waiting develops character. Unsa daw? Kung magpaabot ka nga mapailubon, ma-develop ang imong karakter. Unsa may tabo? Mahimo kang pasensyoso. Kay basin kaning adto mubo kay kag pasensya. Ha? Kung mamastor ka, kinahanglan gyud nimo taas og pasensya. Ha? So, kinahanglan ma-develop ang imong karakter ani. Kung negosyante ka, kinahanglan nimo taas og pasensya. Kung teacher ka, kinahanglan nimo taas pasensya. Naman. Kay hagiton man ang imuhang pasensya. Muna diha sa pagpaabot sa Ginoo, ma-develop ang imong karakter. Isa na diha mahimo kang pasensyoso. Dili kay kita ka ng tao nga dili pasensyoso, nya nagpaabot siya, di na siya makapaabot. Di na siya muhulat. Kaha, kung makapaabot man na siya sa imo, basin og awayon ka. Ha? O kaha, kung niuli man na siya, i-chat ka niya, ikaw ang mahayon. Kay wala ka niabot. Pero niabot, good ka, na-late lang good ka. Kaya na, mga taong dugayan good pod. Nya kay ang kasabot, kay on time man permente. Ang problema sa on time, kay di pod ka paabot, kay di man pasensyoso. Apatay, nag-abot ang duha, di good magkita ay. So nag-away hinoon. Waiting produces power. Produces power. Sa daong pagpaabot, maghatag kanimo og kusog. Manang wala sa imuha kung magpaabot kita diha sa Ginoo kay i-renew niya kining atoang espirituhanong bahin. Manang ayaw og pagdali. Timan animo ang cellphone. Kini siya walay charge, wala siya pulos. Bisag unsa pa kamahal imong cellphone, sa pinakamahal ron iPhone Pro Max 17 ba? 18 ano ba? 17. Pila mga 160, 140, 150. Ngayon no? Bisag 160,000 pa nang imong cellphone nimo. Ayaw na i-charge. Tanaw na to, mapulos, na ba na pulos? Bisag unsa ka mahal na, wala na pulos, basta wala na naka-charge. Gusto ka mag-selfie, dili nimo magamit. Gusto ka mag-video-video, dili ka magamit. Dili magamit. Gusto ka mag-picture-picture sa mga talan-aon. Kana bitong wadto ka sa mga kanang kung hili kag nature ato kag bukid-bukid niya, hili kag picture and then dito na nimo na realize ba pagsaka nimo sa Mount Apo nga excited kay gikan ka sa ubos, gikan ka sa balay. Si kag baktas, hago kay kapoy kaayo. Hindi pag-abot nimo sa balay, excited ka sa babaw sa Mount Apo, excited ka ni kuha sa imong cellphone kay pag-picture ka kay giganahan ka, na-enjoy nimo palibot pag tanaw nimo sa imong iPhone Pro Max 17. Uy, wa man day na charge. Di ka maglagot. Ha? Di ka mag-wild dito sa taas sa Mount Apo. Ha? Kay ang imong tuyo dito na kay handumanan, di ba? Na kay memories. O ang cellphone mo ay makatabang sa imo para makahatag og memories. Akay ka panghambog nga nakasaka ka og Mount Apo.
Nya pag-abot nimo sa didto wa day na charge, niuli ka sa balay, wala kay dalang ebidensya. Gawas magdakag bato nga na nakabutang Mount Apo or kahoy gikan sa Mount Apo or langgam gikan sa Mount Apo. Nya kag balay niuli kag balay. Unya wala kay ebidensya, di ba laay? Murag di ka malipayon, kapoy na wa pagyoy memories nga imong dala-dala na nakasaka ka sa Mount Apo. Tungod kay wala na charge imong cellphone na pinakamahal. Mao na bisag unsa pa ang kamahal sa imong cellphone kung wala siya charge, mahimo siyang walay pulos. The same pud na sa ato ang pagpaabot diha sa Ginoo. The same pud na sa pag-renew sa kusog nato diha sa Ginoo. Kinahanglan natong naka-charge diha sa Ginoo. Mupahulay ta diha sa Ginoo, mo relax ta diha sa Ginoo para dili mahimong useless ang ato ang tuig 2026.